Maayong buntag. Ipadayon nato ang leksyon. Ani anak kita sa pabalik tubig nga ilimnon. Mga pahimangno, ang unod sa leksyon, walay bili, gawas kun kini pagatun-an o ipaahom sa kakayahan o kultura sa mga tumutuon nga muagi niini nga leksyon. Ang curriculum outline nahisulat sa gagmayng mga litra o kini nga unod sa leksyon kinahanglan gayod nga ipahayag diha sa leksyon bisan tuod o magkalain-lain ang mga pamaagi sa pagtudlo. Ang mga sugyot alang sa dugang kasayuran o mga paymangno ngadto sa magtutudlo nahasulod sa ginaingon ko na nga may mga visual aids nga mga galamiton nga kinahanglanon o naay mga kaamgid niini sa espirituhanong makita sa Salmo 1:1 hangtod sa 3. Bulahan ang tawo nga nagtuman sa balaod sa Ginoo og nagtuon siya niini adlaw og gabii. Sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa kansang dahon dili malaya og sa tingbunga mamunga. Ang usa ka bata nga nagkalibanga og muinom sa pinasahing ilimnon masama sa usa ka tawo nga nagtuon sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Dios sama sa tubig alang sa giuhaw natong espiritu. Ingon usab ang pinasahing ilimnon alang sa batang nagkalibanga o giuhaw. Ang bata magpabiling buhi o dili malawos tungod sa pagkawala sa tubig. Mga tumong sa pagtuon. Tapos sa leksyon, ang mga tumutuon maka timpla sa pinakiting formula nga iya sa WHO, World Health Organization. Himo og pabalik tubig nga ilimnon gikan sa asukar og asin og sumala sa hustong gidaghanon niini ginamit ang kutsara. Pasiuna atong balikon ang naisgutan sa miaging leksyon, ang pag-atiman sa nagkalibang diha sa panimalay. Sama sa pagtudlo sa atong mga kabataan, kinahanglan atong balik-balikon
ang atong natun-an hangtod nga dili na gayud makalimtan. Atong naisgutan ang tulo ka mga lagda sa pag-atiman sa nagkalibanga diha sa panimalay. Unsa na gani kadtong tulo ka mga lagda? Hatagi o higayon ang mga tumutuon nga makatubag, dungan o tagsa-tagsa kung nakalimot sila, ipakita pag-usab ang hulagway sa bata nga imong gipakita sa milabay nga leksyon. Pangutan-a pag-usab kung unsa na ang tulo ka mga lagda sa pag-atiman sa nagkalibang. Tuguti ang mga tumutuon sa pagisgot sa tulo ka mga lagda sulod sa mubong panahon. Atong mainumduman nga ang unang lagda sa pag-atiman sa nagkalibang mao ang paghatag kaniya sa daghang likwido kay sa naandan. Ang likwido nga ihatag mao ang gisugyot nga nimong ilimnon o ang tinughong sabaw o lahwot. Ang gisugyot nga hinimong ilimnon alang sa nagkalibang atong ngalanan o bansagan o tokasin. Pakita ang lagway sa una leksyon. Nagpadayon kita aron atong mahinumduman gayud kining pinasahing ilimnon alang sa nagkalibang, awiton nato kini sa tono sa bahay kubo. Akong sang ipahinumdom kung sa kini nga mga pulong. Ang tukasin litrong tubig. May sambog nga asin, tunga sa takos, o dayon dugangan upat ka takos, kamay ayuhon sa pagsagol. Dayon tilawan para sa magluha, unya ipainom sa nagakalibang. Nganong kinahanglan kining buhaton aron dili gayud siya maugaan. Ako kining awiton. Ang tono niya sama sa bahay kubo. Kung kay balo mo sa tono sa bahay kubo, pwede sunod ang tukasin, litrong tubig, may sambog nga asin, tunga sa takos, og dayon dugangan, upat ka takos kamay, ayon sa pagsagol. Dayon tilawan parat sa magluha, unya ipainom sa nagakalibang, nganong kinahanglan kining buhaton aron dili gayud siya maughan. Og magpadayon kita sa ikaduwa sa mahinungdanong unod sa leksyon.